Gwapo si Glenn? Pwede. Welcome to my crib. And good morning everyone! Good morning Cebu! Nami diri karon no kay para mag-relax lang. So, atangan ta mo room tour. Nadre ang master's bedroom. Sulod sa master's bedroom na ay closet. Ang sulod sa closet kay mga hanger. Naapod siya safe. Diri sulod sa master's bedroom na gitawag nga CR. Mo ni ang sa amin sa CR. What's na siya? A shower. Sa inyo nabantayan guys, no, mapadyo ko ligo. Dre sa master's bedroom guys, no, pwede ka mamalansya. Pwede ka makikitawag-tawag. Dre sa mga unit. Di mga unit, pero yung na-TV. Dre, na-kitchen. Okay, house tour. Pwede ka manghugas dre. O, diba? Na-water. Pwede ka mag-init og tubig. Magluto. Dre sa unit na yung mga nindot nga art. Mga state of the art. Mga high class art. Na dre mga flowers. Dre, common sa master's bedroom. Naatay, ordinary nga bedroom. Dre, may matulog sa akong brother. Dre, ko matulog. Dre, ako magulang. Na yung mga outlet. Dre sa mga ordinary nga room no na akong mama. Naasa kisa ko nga para makayundos lang nga love ko nimo. Tama mo. Okay na to. Nadere ang CR na pod. CR. Kani. Wala mo ko balon sa tawag pero kani mo ni ang samin. Mo ni ang samin guys. Ay hair blower. Dali mo ni diri malibang ang mga tao no. Mo ni gitawag nga toilet. No matingalan ni. Yan ay trash can sa kilid. Nya kung wala tubig guys no na ay toilet paper. Dre, pwede ka mag-shower dire, no? Pwede ka mag-shower dire. I-check na to, dakop-dakop bang ang lugar? Okay. Pwede na. Dako na siya ang lugar, no? Pwede na. Dire sa among gihulman nga unit, no? Pwede ka, balkon nga gawson. Oh my God, that light. Jesus, that you? Good morning, Cebu! Good morning, everybody! So, na ko, init kayo. Dire sa unit, no, na ITV, so mulang tao sa salida. Hours later. Glenn, matasa. Nakoy pasuhay niyo. Saan na? Saan ni? I don't know. Saan ni pagkaon? I don't know. I think. Masa na ni day? Wala bito ko kubalo. Ito na to. Chico ang tinggalan ni? Posible, mura. Kay ang design kay mura mag Chico. Gahit lagi. Saan din ni? Chico siguro na. Gahit lagi. What? Sila sa... Good. Makoy lingaw. Malibang sa ako. Dali. Nadali malibang ko. Tulog kayong tag-CR. SPG. Kita lang daw. Hindi ko man ako libang. Biyaan maniglan yung camera. Sulo na ito. Pinalibang. Ayaw, no-play na? Ayaw. Back. Tama na. Awas. Manawag libang guys. Maligo na ako. Kung naamod rin, no? Naghubog yun ko, no? Kasi makita sa reflection, eh. Wala na na. Ako ang reflection. Hi. Morning ang gitawag showering guys. Oh shit! Oh my God! Woo! Oh! Woo! Kung ganahan mo lang tao sa ubos, like and subscribe. Saman. Shampoo. Oh, shampoo. Yeah guys, manawag ligo. So karon kung namoy mga hair dryer sa inyong balay, gamit na itong hair dryer, no? Anong atbang sa amin. So mag hair dry ta. First time na ako. Oh my God! Oh yeah! Woohoo! And of course guys, no, i-hair dry po na to ang Australia.
Yeah guys, muna akong ligo guys. So gano'n mag-ilis na gyud ko. And yeah, muna akong ilis guys, no? Ako lang gibalik akong sa'yo na muna kita ako nga self-preservation. Karon guys, no? Muna akong ligo. Muna akong CR. Muna na ko'y buhaton. Unsa man akong buhaton. Karong adlaw guys, no? Naami challenge. Kuyog akong brother. Gawas na eh! Hola! Sayo na! Let's party! Karong adlaw guys, no, magbuhat mig whisper challenge. Kaning whisper challenge no, simple ra ni ang rules ani guys. Magbutang mig headset sa mong dalungan. Nya ang isa moingon og word, nya ako ay mutagna ko. Nya ang twist ani guys, no, kay kami sa mong igso na may tig 1,000. Ang madaog kay double or nothing ni guys. Double or nothing. Ang madaog kay naay 2,000 pesos. So mo ni ang instruction guys, no. Nami 5 words nga giandam kami sa akong maguwang. Nami 5 words. Kana nga 5 words, each word nami 5 tries para mutag na aning nga word. So for example, ha? Ingat to guys. One try na to. Para makabalo may kikinsa ang mauna, magbato-bato pick mi manoy. Isa ra ka try. Bato, pick. Bato, pick. Oh yeah. Kaya ako man ang una nakadao guys, no. Akong decision kay ako ang una mutag na. So mo na guys, no. Ang mga gamitan ng cellphone, yan na yung mga headphone. Ang mga gamitan. Sa inyo madunggan guys, no. Kung di mo kadungog, muna yung mga music. So magsugod ang may whisper challenge. First word, ano eh? First word. Telescope. Telescope. Second word. Dandruff. Dandruff. Dali-oroy. Third word. University. University. Fourth word. Break free. Fifth word. Last word. Untouchable. Damn, it feels good to be a gangster. First word. Shape of you. Huh? Shape of you. Step of you? Second word. Mango. Huh? Mango. Mango? Mango? Third word. Eggplant. Okay. Fourth word. Oatmeal. Last word. Mangosteen. Guwapo si Glenn? Pwede. Otro. Mangosteen. Ha? Pildi na ano? Pilin ako. Mangosteen. Pilin ako. As what you have seen guys, no? Nakadaog ko. So, ang 2,000 pesos, muraga. Itulong sa kwan. Para, lamit paminawan. Ha! Sabanya! That's all folks! So, karon magluto tag broccoli. Karon guys, no, kaya akong problema karon kay unsaon ni pag-on. Isa mapislit jud kay taga bukid to, no. Pero oh my god, lahat ang neon. Karon. Oh yeah. Natay suga ko. Simple ra ang process guys, no, para makaluto kag broccoli. Ang kinahanglan nimo kay broccoli. Karon nga na natay broccoli. Ang sunod kay mangita tag sudlanan. Tura na bowl dre kay ato ning gamiton. Oh yeah. Karon guys, nga na natay bowl of broccoli. Ang sunod nga step kay ato yung chop-chopon. Magsugod na tag chop-chop guys. Ala ka da bra. Turo guys, muna na i-chop. Ang sunod nga step guys, no, hugasan na to yung broccoli. Butang to sa itong bowl para hugasan niya siya. Oh yeah, alright. Rock and roll. So karon guys, muntad na dre sa faucet, no? Dre sa faucet guys, dre mo dagan ang tubig. Oh, diba? Wala siya. So ato ni hugasan ng mga broccoli. Karon nga humana na maghugas ang atong mga broccoli guys, no. Ato siya butang nga nag-init tubig para maluto siya. Ato na ning butang ang init tubig. As you can see guys, no. Nag-aso-aso siya. Nya init na po kayo ang gigunitan ko. Oh my god. Ang sunod nga step guys, no, karon na naluto na ang broccoli. Okay, is to enjoy your broccoli. I will eat this broccoli. Oh yeah. Ang guys, no, mama ako kaon ng broccoli. Nadyo ang mga hugas ko nun. Kasi mama rin hugas ko na. So na namin karon dre no sa lando kay mga on namin. Yan na dito ang view nindot kayo. Na dire akong papa, akong mama. Tara. Si Ate Cherry at si Manoy. Kuya ray wala o si Ate Ivy mo'y wala. Ya tungod aneng
Picture maka-discount me. Ayo! Back at the crib! Karon kay i-end na to ang vlog, no? I-end na to ang vlog. While kakaon tag binignit. Mano na guys, no? Usoy na tag binignit. Binignit. Di na siya init. Pero nami siya. Kaya nagkaon man tag binignit guys, no? Maghimuog tula. Ang binignit. Wow. Ang binignit. Sa baba. Ihungit. Sa tiyan mo init. Sa lubot. Bam. So moro to guys, no? Thank you guys sa paglantaw. And like and subscribe kung ganahan ka na yung video. And shout out there kang Abigail Vistel. Thank you guys sa paglantaw. Moro to. Like and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye. Peace. Good morning, Philippines!